Unang Kronikas 29 versikulo 11 hangtod sa 12. Imo og Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, ug imo ang tanan nga naa sa langit ug sa yuta. Ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog, hari ka sa tanan ug anaa kanimo ang tanan, gahom, usog ug makahatag kag gahom ug usog sa tanan. Mao na igsuon na sa matag adlaw ato gayud nga pasalamatan ang Ginoo. Magpasalamat kita, magampo kita og pasalamat sa Ginoo. Ato siyang dayigon sa matag adlaw sa dili pa kita mubuhat sa atong mga buluhaton. Tungod kay ang tanan nga anaa kanato karon igsuon sa Ginoo gyud kana. Ang kanang usog nga anaa kanimo karon, ang kadaugan nga anaa kanimo karon, ang tanan nga anaa kanimo gikan sa Ginoo. Usa ato siyang pasalamatan sa kanunay tungod kay ang Dios mao gay ang tag-iya sa buhi, ang Dios mao gay ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Usa walay rason na dili kita mo pasalamat sa Ginoo. Amen mga igsoon. God bless.